Nangabot na din sa Sugbo ang mga dugang kapulisan nga gikan sa kauluhan nga mga sakop sa Special Action Force. Kaganihang alauna sa hapon, hingpit na nakadunggo diya sa pantaran sa Pier 1 sa may Malacañang sa Sugbo ang 108 o 108 ka mga PNP Special Action Force personnel nga luwan sa BRP Gabriela Silang. Matod sa taga-Philippine Coast Guard Central Visayas nga dungan sa pag-abot sa maong mga pulis, usab nila ang ilang PPE sets sa medical supply. Naglangkob nini ang mga ventilators, KN95 face mask, surgical mask, face shields, sterile protective suit ug uban pa mga gamit alang sa mga tambalanan. Ang barkong ilang gisakyan nga gikan sa kauluhan, ang gisakyan usab sa 150 ka mga locally stranded individuals ug 30 ka mga indigenous persons nga alang ngadto sa Zamboanga Peninsula, General Santos City, Davao ug Cagayan de Oro City.